Sa panahon karon lami gud kaayo i-BJ. Lami magbuko Diyos ba? Kamo gyud. Hunahuna ninyo ha. Chareng. So sa pagsugod sa bukong. So pasugod nakakabalab istorya. Aron masugdan na nato ang pag-BJ, kailangan nato og butong, dili kinawat, dili kinuha, kundi gipalit gikan sa silingan. Mas lami man gyud nang gipalit kaysa ginuha. Unya, hinahinayan na nato kuskus ang coconut meat. Coconut meat! So padayon lang ta sa pagkuskus na niya, ibutan na to sa pitsil nga way hugas. Hala ka diha. So sa ako ang pagsusi guys, nakita na ko nga gamay ra man daytog sulod tong isa ka butong oy, so nag-update ta po tag isa. Pag BJ na lang gani, tuduhon na lang nato oy naunsa. Bitaw oy, kung mag-BJ man gani dapat tuduhon na lang gyud, naunsa nga magbibitin-bitin pamanta. Kailangan nato na tuduhon nato na kung mag-BJ man gani, panagsa ra ng BJ guys, kailangan na nato na suliton naunsa. Nya pag gumana na butang na nato ang main ingredient sa pagbuhat og BJ, mao ang kondensada. Mao gyud nay makapahatag og lami kay na adunay gatas ang imuhang giinom. Hay! Patay gyud mong mamadu. Then naa na dayon ta sa final stage guys, ang pagkura og pag-inom ani kung sakto na ba ang iyang timpla. Unya, butangan na lang dayon ni siya guys, bugnaw na kay nimong lamaw, bugnaw na kay imong pangunaw na og maka-study na ka, makahunaw na kagtarong kay gabi sa kainit sa panahon kailangan natong tambal. Dayon pagkagabi na guys, naghikay na pud mi kay nag-birthday day akong ate ani nga panahonan no. Nga nakita man mi karni dito sa unahan, nagpalit pud mi og nangayo na nang pud mi baka dito. Nya mo din ni nag-celebrate na din mi sa lamisa nya ginagmay lang gyud nga handa guys kana mga inato ra gyud nya pampamilya lang ba nya din na ta manghagad sa silingan nga manglibak man nga gamay ra atong gihatag. Hay! Char lang yun, oy. Char lang yun. Bitaw, lami kayo among handaan ni guys. Kaya ako nagluto anang pork steak og sila nasa uban. Kay gapoy na ka! Nya, pagkahuman ani guys, na iniabot sa balay nga marang no nya. Lami kay nga prutas guys. Nakakaon na ba mo ani? Kay ako, kapila nagi ko nagkaon ani guys. Lami kay ni siya, gwapa kay ni siya, hamis kayo siya mga lusok no. Mas hamis pa siya sa akong mga naong nya. Lami kay ni siya, tamis pa yun kayo. Mao nang mag-subscribe mo sa Aqua nya. I-follow akong page for more updates. Ha? Unsay kunik?